Ano na. Naglasa. Napoy tighanggos. O na, paspas kayog bata mo. Hanggos, pila edad ni mo? 6. Paspas kayo. 6 pagali edad. Napoy, edad-edaran na. Mazo kay makakita pang gabiin na ron. Lumer! Lumer! Dali dire ron manghanggos! Oh. Hanggos na ba ta? Sige lang tagpanghangos ani. Gabi ilaron. May nala, naipalit ni mo kape. Unyang buntag. O lagi. Da, hanggos na. Manghangos na lagi ko, manghangos na ko. Manghangos na ta, makatugo na, magparok na po daan ni magsige na tayo panghangos. Katugo na tayo may sig panghangos. Ayog ka. Undang dihagdi na mahuman ni mo hanggos. O lagi. Kung nun lagi ni nahoron. Di kani katugan na sa kagabi eh. Mahuman lang ni. Unlanan sa hanggos. Ulanan ra ko nung yaya. Unlanan na rin nagkatugo na. Papa nag tampila ng hanggos. Di na makita apit. Di na ko na makita. Kay gabiin na. Ngit na. Diya po na sa taris. Wa pa day mga panihapon. Sige rag panghanggos. Walay bigas. Pas mo man ay ning sige pang-stick di ay makalimta na lang ang panihapon. Kalimtan kay wa ko na ibugas. Unsa na ba niya? Wa naman ni mo. Kasi nalibat na. Ay naku paspasa jud na mo hanggos no. Nawa pas kay mo hanggos niyo. Murag sa usa ka oras, murag usa ka buk mahuman. Mana imong paspas? Usa ka oras usa ka ra ka buok man. May pasigurog kang yaya narag ingani siya pilimero ay kana usa ka sako nga ingani. I-explain na. Kini mao na ang amuang lasaunon himo mahimo siya nga ingani. Kini usa ka sako amo ikuha ni ganina lukdo pasan to sa kanang kuan sa kanang dito mo tabok pa dito kanang mga bukid kuha lang sa ingani nga kawayan para himuon na mo nga ingani stick sa kalisod sa kinabuhi kamot dun nga mangistik ni kay aron naka palit niyo pangsudan pang balon sa mga eskwela. Imuhaya. Pang-asa man na imuhaya. Miste kay para ipalit ng tobacco. Tabako ra dayon mong paliton niya, di ka mong palit og kanang sudan. Mahimo palit og bana. Single ko no, mangitag ba na? Palit din ang bana. Palito na lang nato. Kinsa ko na yung mga laki dihang Buutan kayo. alisdan ko nog stick. Kugihan kay na bisag gabi na, di na lugos makita. Daman nga, ube mo.
Mangiste ko may palit og tabako. Mm. Ayaw paspasin ang mga mahumanig dali. Wala tayo hanggusto ng ma. Nahingay lang. Masamad unya. Makasamad raba ng hanggos. Hait kaayo. Wa tay pang bounce sa atong college. Gubaon pa ng motor. Wa ika bayad og naay guba. Wa ika palit. Munti nila service og tagal-tagal. Nagdagan, marang nagdag. Taro. Kandil. Nagdagas motor. Ano ko kayo makaalam